Isa ka mahimayaong adlaw kanatong tanan. Ania kita dinhi karon sa 4th Division Training School sa 4th Infantry Division of the Philippine Army sulod sa Camp Osito Bahian alang sa pagpatigayon sa Heavenbound Association Adventist Community Services Medical Dental Mission para sa mga CAA-1 refresher trainees. Sa kamahinungdanon nga kalihukan ang gipahigayon alang sa medical mission nga naghatag og serbisyo sa matag individual. Kani nga experience bililhon gid kayo sa. Kay kani ang medical dental nga headed by HBA and sa Adventist Community Services nabati gid namo nga kani nga panahon mo po ni nga experience nga ma-serve nato atong ga-serve sa tuwa. Kini nga medical mission gihimo alang sa paghatag og pagtagad sa maayong panlawas sa mga mitambong. Kaigsunan, ingon nga volunteer, dali gyud ang pagpasulod sa mensahe sa kalawasan kung adunay serbisyo, particularly sa may panglawas. Ang medical mission mao ang tuo nga kamot sa pag-ebanghelyo. Kami nagapasalamat sa Adventist Community Service through kay Pastor Ruben Baldago na nihatag og higayon nga makahatag og serbisyo sa atong mga estudyante sa CAFGO Active Auxiliary 1 refresher training. Naga-train diri sa ato ang school na mahatagan sila pagtagad sa ilahang kalusugan. Nabati ang kainit sa pagserbisyo diin ang naeksperyensyahan dunay dakong dulot sa matag individual. As a member of the church, we are extending our ministry to our fellow brothers and sisters labi na ning ato sa Port ID nga daa diri ang 300 kapin ka mga CAFGO nga gi-refresh. Usa ka dakong pagpasalamat ang nabatyag ug nabatunan alang sa mga nagserbisyo ug gaserbisyo. Dili lang sa panlawas ang nadawat, apan usab sa pagpauswag sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Pinaagi niining Medical Dental Mission sa Adventist Community Services sa Malaybalay 1 District, dili lamang ang balatian sa panglawas, sa ngipon, ug sa mata ang gitambalan, kundili apil usab ang spiritual na kabahin. Kini si Gretchen Katani alang sa Mispa Live News and Commentaries.